Yo, what's up guys? So may to guys kay alas 11 na oh. So dito gikan sa ospital guys kay last nga ko na karon. Laboratory sa sputum. Kanang mga luwa balwa. Duha ka kap kung gipasa ron. Dito ko gikan niya. Ako mga bata diri nga tugong duha. Sila nga duha. Ang mama ka ni asa. Adar nga hoy eh. Kanira ka nga hoy? Yeah. Mo kapit bugas oy. Ano naman? Ang kwarta kong gamit. Yeah. Gamit ako kuan. Gamit ako palit og battery. Ano ko battery? Sa isa. Motor. Mo balik kayang hapon dito. Sa mga wata ka maka kuan guys. Wata maka vlog. So kada tong pahilot ko. Kada to. Ano gyud? Kapoy na kang lawas. Ato nga check up lang gid siguro. Kuya mo silang check up dito kay mag medical nga. Medical yun. Okay. Dugo ihi. Niya imong luwa. Ya swab test. Kapoy guys eh. Sige balik. Okay na kay lagi taas kong absin sa mga trabuan. Malagdawaton pa ko nila. Huwag din ako dawaton. Kaya mahimo dia. Kita taglain. Kung mata kay kukuwap. Napacheck up ko sa iyong mata? Check up lugan ko niya sa langay na kaayo eh. Huwag kasi kayo trabaho ron. Mama, siya pa-check up sa iyong mata mo tayo bayad dito. Ano po yung mga puntik-puntik diri oh. Huwag ka na ito sa iyong trabuan? Ay, init kaayo. Sige ko pahuway dito sa daan, sige drive. Kita glandong lah. Uy. Tingin ito eh. Kaya. Dako pildi na to sa konsumo aning siging galakaw ta. Tay agi niya ini kubra kay ato sweldo gamay ra sang kubra sa on lang. Yung tagdos makasugod ta. Dos cut off og 10. Ano walok adlaw agi. Kaya nakasugod og bensing ko. Nakasugod pa tag bensing ko. Cut off 10. Adi siya mahimong 8 kay na may Domingo. Inanging tambungan gyud ato ron kay narap ko ni kuan 13 month kuno nga ginagmay. Kapaitas kinabuhi guys eh. Kani kaputulan niya.
Grabe init guys, daan guys, kay mag-drive ka, ganahan ka mo kuan bitaw guda yon, i-stop sa stoplight, sus taas ka yung stop, kamay na lang igo largo, ibaw ka ng traffic light, ya nga naglabi na ang taas nga oras sa stop kaysa go. Sama na ito update guys, no? Nakad tong mga wala pasensya na mga itong ako ang mga na sabi ito nga na sideline na ako nga nabiyaan ako murag paway sa karon panagline kay murag na overpatig na siya trabaho ni. Okay rag kada Domingo murag batim-bati ra masugun-sugunan guna ko sudlay rider way magsilang rider alikos kuan mga pamanday mason pilog tiles so karon nga undang-undang sa ko kung naamang galing kanang sa kada Domingo lang kay lisod na ngayon sa ko mo ride sa ko ano mga gabi ulit na ko largo dere halago ibugas kapoy lawas kita rin magtantos gihapon so asin ano ya hindi mo nabubungan tara diha siguro bubungan na ng luyo diha ba haron ng aso di mo ari dire Sa? bungan Asan bubungan mo? tara diha naan dito ba kan trabaho hindi ra Asa mo na yung mata aso lagi aso diha bubungan haron way hangin lagi mo kuan sa hangin man na sama to guys no luya lawas may sapi partig yung pagkalaaya guys Yun, ko ang karta. Kasi ini mo. wala ko maabri doon gitu niya kay siya may mo withdraw Iyaw na kay utang. ay utang Wala kay utang. Kuto niya kuha. oh iya mo tayo hatag sa kawang sobra sa baan mo Papa! oh Ate! Ate! Dayo! tug na sana kang mata ng bata ng ngugat ka ng istorya Papa! renda pa mong ITM
sige na. Mga to guys kay ang mata ng bata eh. Nagyaw-yaw ko dito mo to mata. Sagbat ako sa mata man oh. Dako kasi tingog kalit ba.